kita yung nagaraha diri. Sama ning delivery nga. Pati man ning layo diri nga. Sa may address ang tawhana di ay. Ano ito? Laki ay. Ngutan at anibigay. Murag kailas ko nitong hanay ko. Ngutan ang sinibig. Ay, Buseng! May hapon! May hapon! Kailan mo ning Ernest? Oo. Kristo! Oh! Ito, ako na ito kupon. Uy, layo pa ka ito. Ha? Layo pa na ka di? Buseng! Saan ito sunahan? Ito ito eh. Labang pagkag mga 5 siguro kadaruhan. Sa kamapot sila ha. Layo ako na yung delibira ni Bod. Purti pa yung layuan na eh. Nagbaon ka niya. Mura gutomon siya abot ito. Paita Layo yung ba kita to? Paita yung delibira ay. Unsa Kaya, kaya? ang problema kaya di na ba masurog mo to, maglakaw siya, kutob naman rin motor. Motoran yung motor. Lakaw ka dito. Panington yung kabugbog na itong lakaw. Agi kadaruhan lagi. Paita yung delibira ay. Sige, salamat siya. Sige, inahinga lang ito. Sige. Uy, ito tuhan, nakalayo pa taon nato ilang Ernesto sa muka. Ito yun, pilasan to abot ito. Lasan ito siya yung abot ito, tilaw itong tagam. Latong lakihan. May sira isang laki na may daghan. Mahal ako siya eh. Tatiglain. Ma'am, may hapon, ma'am. Kailan ka nang earning sa muka? Isa iring sa muka, ay kung samok sa muka. Ma'am, kailan ka nang ma'am? Earning, ma'am, bali. Earning, ma'am. Bungot kagag earning mo noon. Earning. Oo, kailan nag-earning sa muka. Samok raman ka. Nge, yan, suko. Sige, ma'am, aris ako, ma'am. Mura magigisa po tayo, ma'am. Sus, ano na itong mga kahoy dito eh. Gihurot naman yung pangawat sa mga silingan. Wala aja ko'y sugnod ani. May hapon, ma'am. Ay, may hapon, sir. Kaya ato. Kailan ka nang earning sa muka? Iring sa muka? Dili, ma'am, earning sa muka. Earning sa muka. Earning sa Oo, muka. earning sa Sus, muka. layo ara ba ito'y laser. Murabang pakanan duha kap sapa di haser nga. Karting lauma. Liyo ako tayo rin hinagad eh. Unsam day na mong gida? Kuha niyo. Deliver. Racket ni siya bula, ma'am. Rakit ang bula. Sa aming order rin tawhana. Unsam din siya, magunsam din sila ha di eh. Siguro na siya daghang mga anak, sir. Ya, labang ka ng duha ka sapa. Layo din dapat. Ako lang to, ma'am. Mas importante ma-deliveran ni ma'am. Sige, Kaya sir, gisugo mo ngayon sa opisina ko, ma'am. Sige, Sige, sir. salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Sige. Ito ng delivery tayo. Sura ng balayo ng delivery ako. Asa naman ng balayo nito ha? Ay ito ha na eh. Tungutan ako niya. Mga po ng wanagkinsa ni si Ernesto sa muka. Waning balayo nito pinilayo ah. Labi, tulog ka sa pa kong ilabang. Manil kinagbaon ko. Bungot sa kagang. At tuong ko na ito ha na bisig. Pagkailasay ni Ernesto sa muka. Saan sa doon anak ka na ako tingnan nga saan ka na pinirin kayo para nga nako'y kabayan na tawa kong i-order nga badminton katong bula sus problema juga ini kayo nakikatidad ka tukang kong i-order ka masin kuwan Sir, mayong hapon sir. oh sa may ato Sir, kailan ka ni Ernesto sa muka sir? Ernesto sa muka Oo, Ernesto sa muka sir ba? nga naman yung sa may kuwan eh Panay order siya sir. Kaning kuan sir ba? Kaning racket o bula. aw ako si Sus, salamat eh sir. Sus, salamat kasi eh. Sus, salamat Danan, abo tadi ako order day. Grabe na yun. Rio ada inyo sir ato. Tulo ka sa paglabang na ko Oh, lagi. May kay ni jackpot lagi ko nga. Niari ko karon kay ako taning pasaka ta akong lubi. Oh. Nya mo na nga. Swerte ka nga. Nag-abot ra tadis doldol. Sus, salamat kay Sir Roy kay. O dara sir ha. Aray mo order sir. Amo na ni. Racket o racket. Oh, ang bula ni. Dara sir. Pwede sir ha. Salamat kay ginabot lagi pagkatuwa ni ko ni. Wajud. Dara sir ha. Kini mao na ni. O mani bola yun sir. Mao na ni. Ya, picture sa daan ta sir kay. Kuan nga di lang ka pwede mo pirma kay namo kay pwede lagi. Kaya pila may kumbira na niya ni. Kuan sir. Noy 195 centavos. 15 tapos. Mo ba? Oh. Arang tawag kay di kong kwarta. Oh. 200 ni. Oo. Nya. Ay bayad ko ni mo. Sige sir, sige sir. So, salamat ka sir ha kay. Nga kay kasuklian ni. Wala mo koy 50 Hilang dadala ni. Kuan ka. Sige Oh, tapos. dadala ni kay. Oh. Magpasakam ko sa lubi. Ha, kanya tama? Oh. 50. Oh.
100. 100. O kung sa kagatos, Gatos. 200. 200. Nya ang sukle sir. Sikutas tabos. Disabos. Oh, unya lang to. Ano sige nya. Picture ta sir kay Picture, kanang. picture. Ano ba? Iya ang atong item sir kalang sir. items. Kaya sige. Okay. Yup. Okay. Salamat kay sila nya. Daghang kay salamat sir kay hapo na magay sir. Iko sus magay kay nagbaon ko sir kung luka. So pali na pag sir. Wagi magbaon sir. Pas mo kita yung delivery mo sir. Sige, kay mas mayo kay. Sige sir, salamat sir. Oh, sige. Sige. Salamat kay kinaabot na gini ako kami. Ako tayo tanaw ko ni sakit. Kaya ni bula kay tani dota ni bula. Ini boy bula sa badminton. Wah. Ito giputos gi mayo. Ini ko. Green. Bay, putot pa ni. Inatay nako. Sus. Grabe tong bata. Iya kong giilan. Oy, down. Ay sa down. Hindi mo akong gi-order. Oh, sir. Ay sa down. Dili man mo akong gi-order nimo. Sa man putot man ni kuan mo putot sa ning. Wa nga dili man ni bula. Sir, di kina mo na sa sir kay igor mi pag-deliver na sir. Dili mahimo. Okay. Wadi ha? Say di mo sir. Di kini mahimo. Ha? Wadi ko na sir. Dili mahimo.